Salamat kinaabot ako diri. Amo naman siguro ninapitan nila balay. Are tindahan, mamangkot anay ko diri. Ayaw lagi diha. Mau lagi na ilang balay. Sorry ka. Mau lagi. Sasabak na rin siya. Kaya ako rin bahala din tanan. Ayaw lagi. Di na ka gusto pa Ayaw trabahoon lagi na. pa. Basta ako bahala sa imo. Ayaw lagi nga. Makita ta di. Wala problema kay nakapadir man nga atong balay. Sabati ka. Ako tanan ihatag ko sa imo tanan. Kabalo na magkasako nga biyudo nako. Anya ka nga atong negosyo, imbes ikaw ang tindera dito, himuon ta ka og tag-iya sa akong negosyo. Musugot ka ba, Anais ka? Musugot ka ba? Ba't mo si ganun? Hindi mo lang akong magintindera? Hindi ka na mahimong tindera sa atong tindahan. May himo na kong tagiya? Ikaw na ang tag-iya sugod karon. Ba't si ganun? May himo na kong CEO? Ikaw na ang CEO tanan-tanan. Ang atong mga negosyo, ang akong mga propiedad, ako nang ibutang diya sa imong pangalan. Sawadi diba? ka. Diba? Katong imong uyab nga. Kinuriano na po. Diba, babati ko naman kay nobyo. Katong imong nobyong si Isko. Ay, si Iko. Ayaw na tog balike. Dito ka na sa akin. Wala ko'y nobyo. Ay. Unsa ko na? Wala ko'y nobyo. Wala na kay nobyo. Ay, pandamay. Ang matuwa dito, nagligaw pa lang siya ako, Pero, something like nagligaw siya ako, Magito, di maiwasan. May natabo sa amo. Wala'y problema na. Dawat ako ng tanan. Ba't sa ganun, Beltran? Palangga mo na ako, Palangga ko ikaw. Ote, kanusta naman ko nga magsugog trabaho din sa imo bilang CEO? Gusto ni mo sugod na. Subong adlaw na dayon. Ba't mo sa ganun? No na? Launa. Ote, sige. Masabak na ako, Ako aman si Iska. Asawa! Si Iska. Sawadi ka. Ang ako ang girlfriend. Nagsabak sa malaam na lalaki. Pamatihan kong ilang mga ginaistoryahan. Magpadool ako. Ano kaya nila mga ginaistoryahan? Hindi natira. Makamang ko diri sa may pader. Hindi natira. Pamatihan. Hindi Katong natira. imong mo ang boyfriend. Katong nagapanligaw ni mo. Dali lang. Ayaw na tog balike. Nganong makigbalik ako sa iyo, Ano mo dire ang grasya? Dali lang. Butsing ganun. May unod ba ning tangke siyang imong oxygen? Dili na ko gusto sa akong girlfriend. Kana. Darling. Daganag-unon ng tangke. Naman nga pamangkot ka. Palihog itaod na ng imong kuan diyo. Itaod na ka ng imong oxygen. Oy, naman nga sa itaod ng oxygen, kaya pa man. Basi kung kuan pa. Basi kung mabiting kag hangin. Walay problema. Wala pa ka nga daan ka pero ba kag wala pa nimo ko na appeal sa imong last will. Gusto ni mo karon preparado na ni tanan ng mga dokumento. Ano yung mga pwede. dokumento? Kita ni mo ng mga dokumento. Pirmahan ko na ni. Appealan lang ni kanang titulo sa imong pansyon. Basi kung pwede, ipapangalan na lang sa ko, May problema. Tulo mo na kabuo. Tulo ni na reserba pa ning isa. Ipangalan ko ni sa imo ha. Pwede ba ka nakakuan? Pwede ba na kung magamit nato kanang imong titulo sa imong pansyon? Pwede ba na naton mapa-extend tag kusina? Walay problema. Pwede ka din butangan ng swimming pool. Ayaw kabalaka. At sige na. Sugdi na. Sabay sugda na to. Sawadi ka.
Dire lang siguro ta banda dire sa may tiris. Okay ra ba nimo? Okay ra pa din. May problema sa ko. Wala Unsa problema. man? Gagana pa ni kining imo CCTV? Wala na lagi. Papatay ko na ng CCTV na ko. Basta importante. Karon nga adlaw. Sugod sa mong adlaw. Ikaw nang bagong CEO sa akong kumpanya. Mao ba, darling? Iska. Murag, paminaw na ako ba? Anong paminaw nimo? Murag palangga na duty ka? Palangga agyo ko. Ako na ang bahalag magpadako. I love you, darling. I love you to. I love you to. I want more borbor. Sawadi ka. Asya. Nanunod sila sa tiris. Singgitan ko. Iska! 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 Dali lang kayo. May nanawag na kabati ka ba? Murag na ang kitawa. Ambak sa kadali. Unsay ambak? Lumpat sa kadali. Ginapangita pa ganina ako. Iyawa ko kaya ani oy. Asa naman ka ani? Kaya ko, be. Dali lang, Kaya naangkla. Dali lang. Dali lang. May tao. Isuot sa imong kuan. Isuot sa imong patadyong. Ada suoto ko, may tao. Sino nang tawa niya? Pandamay ka. Dito kong 40 sanggot din. Naitawa diha. Iska! Sawali ka. Iska! Asawa. Pandamay kay na Koreana na nag-apil. Asay nga anak niya. Sali na po si Squid Ball Games, guro niya. Iska! Pandamay ka, wala ko niya nakita. Bunlutong ko niya akong... Naitawa diha. Iska, ako ni! Ang kinsa ka. Ako ni si Iko! Ikaw din si Iko? Abi na ko mo dagang kag presidente. Hindi na ko muda yun. Hindi rin ako ni Dagan kay... Naghihidlaw ko sa imuha. Sa ko na. Ba't siyang gano'n? Si Iko? Ara? Oh, hindi. Di ba mo ng imong boyfriend? Oh my goodness. Katoya na dito. Katoya na. Sige. Dali lang. Anong imuon ko sila? Katoy. Dali lang. Nagdagan-dagan, nagpanti lang. Buksan ko ang tangkal. Las tangkal eh. Tangkal eh. O hindi. Wala, may kamala. Makita ko si Iko samtang nagasakay sa iya nga babaw nga karbaw. Nagdalagabas. Palapitan ko na lang siya. Anong mayo himuon ko sa nimay? May milagro gidayan ako natabuan lang. Ari na siya, nagpadulong na siya. Nagpadulong na siya, nagpanti lang. O hindi. Oh my goodness. Nabili na nga ako nga katsa. Wala, may ni bayanan. Hindi ka ni Halin eh. Ay, Dudong! Ari ka? Iska! Sawadi ka! Iska! Tingala ko nga... Ari ka? Wala ka nag-reply. Palihog. Palihog, Iko. Magpungko ka. Tingala ko nga... Gusto mo ba lang magsabak ako sa imo? Hindi ko gusto. Abi mo, wala ko nakita. Ito na lang nung magipanghimo. Maayon na kung makalsuhan mo kaya hindi na ako kalin sa imo. Iko, Ayoko kuyate. ano ang Kuya Iko! Iko, pamantii ako sa makadali. Ano ang nabatyagan mo? Wala ako sa labatyagal. Hindi ka na sa angkuhan.
kung ikaw sa akong sitwasyon. Ano ang nakita mo? Pamangkot mo ko kung ano nakita ko. Mm. Ha? Kalawang imong itsura. Ano ang tsura ko, May problema ka ba sa akon nga, sura-suri? Kung problema ang akon nga, sura-suri, imo suro. Wala ka nahuya sa imong itsura, nakapanti ka lang nagatubang sa kuha. Ay, kalami. Nga, mahuya ako sa imo. Duwa man lang kita diri ang tao. Anong duha? Wala ka galantaw nga arat na diri sa daplin sa kalsada. Ay! Matuod. Ari nagali kita diri sa terminal. Ano na tas terminal? Sige lang. Importante nga, nakamas ako, may facial ako. Iko. Naimo ko ato kay tungoy. Tungod pamatyagan ko, naglain ka na sa ako eh. Ako pang naglain? Oo, sa Ako wari pang ko. Gitawagan ta ka. Gitawagan ta ka. Pero ang hambal mo, di ka pwede makagawas. Kaya ang hambal mo, wala kay rest day. Tapos subong tingala ko, madili ka pwede makita kay... Gasabak ka gali sa tigo. Excuse me. Tigulang lang din panit, pero paniti anagon pa ni. Ito. Pasaylo ako kung naimo kay na sa imo. Anong rason mo? Ano ang rason mo gikambyo mo ako? Ikampyo ko ikaw kay tungod gusto ko. Gusto ko nga makatibawas kami sa kapigadoon. Napasalig si Darling nga. Ang kaso nga mangin kami. Magkapatindog sa branch dito sa mua. Ano na negosyo? Sira-sira store. Iko, basaylo ako. Dapat giprangka mo ko. Iska, giprangka mo ko. Pero hindi ka magkabalaka. Kung kaya mo magulat, intindihan mo nila nga. Ang amo ko malam na. Kung siguro, hindi magadugay, basi buwas, sunod adlaw, sunod simana, sunod binudan, wala na siya. Oy, simbat ko! Kung ikaw, kung willing ikaw makahulat, hulat ta ako. Iska. Ayaw sapa na ako'y plano. Ano ang plano mo? Bisag kami pero palangga ko ikaw ginaantos ko lang gid siya. Ginaantos ka na lang siya bisan amoy lana siya pero ang akon nga una-una nga magkatibawas kami sa kapigaduhon. Hindi ka magkabala ka. Dali na lang ng kabuhi niyo. Kagkumadula na sa kalibutan. Kagkumadula na sa kalibutan. Pangitaon ko ikaw. Magunaw na. Tagay na lang ako bisan duwa lang kasi maana. Sige, plano, ani. Iko. Tagay na lang ako bisan duwa kasi maana. Ayaw ka pala ka. Gamay na lang ni nga upo. Positive na ini. Sige. Magunaw na ako. Magunaw na ako. By the way, dali lang. Ano ka? Bago kita magsabot yung ana, basta nga ato nati ana na, ha? 50-50 70-30. 30 mo, ha? 70 ako, ha? Sige. Ha? Antos Magunaw ra. na ako. Magunaw na ako. Antos ra ko. Na ako man si Maymay. Sige. Diya ka na. Diya ka na. O sige, ha? Diya ka na. Pasaylo asa ako, ha? Iko. Dali na dili kay Ikaw. sugdanan nato ni. Iko. Ano? Pasaylo asa ko, ha? Ang dali lang kay... Magunaw na ako. Dayon na to na mo, ha?